Amo na ni pre. Ano, may na din nagpa-fitting pre. Oo mo na ni. Mapay. Para Michael. Oy, ano? Ano mga plite kaming kuan? Pre. Oh, adi. May nakakuan pre, extra large. Dili, pagpili na lang ka mo. Ikaw lang ang pili. Bali ko nini. Plate akong bre tag 40 24 hours. Maglapos yan ka mo, may dugang nga dis. Mahal man nga yan. Kasi ka 25 lang. Pwede. Wow, ramang ko Dili, magpare kita. nagkuminto ko kay ako ni ba nga bre pagkakawara. Oh, pagpili na lang ka mo doon na din nga magkante. Pagpili ka mo kung dangay ayo. Duti na pre. Duti, ay duro ka to na. Wala mo na lito. Oh, ini pre, ini keeping. Dili ka nang babae ito di. Ay, di. Ini dili akon. Ha? Imit ako ng extra large. Ay, ako mo. Ako sige. Tuloy na pira-pira. 40, 24 hours. Kinang buwas. Balik niyo nga di kay bayan may mag-plate dito ha. Kaya ba, mahubog. Di ko mauli buwas. So, Basta ila pag-uruhi, ila pagpagka-uro. Oh, sige, oh. Pwede ito, okay. Basta 40 ha. Pagbalik niyo mo pagbayad ha. mahal man yun. Sige. Pre, kanina rin. Saan ka 25? Kaya man nagbabayad ni ulit ang buwas, dili kita mabayad.